Mayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Miyerkules karon Setyembre 23 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Sospek sa pagpatay kang Karen Kaye Montebon napalgang patay human gipusil kagahapon sa hapon dito sa Getafe, Bohol. Gila ang maong sospetsado nga si Ruben Fernandez nga napalgang nagbuyod sa usa ka taytayan duol sa baybayon sa Getafe. Subay niining kalambuan gikumpirmar na sa kapulisan nga tulis ang motibo sa pagpatay sa 17 anyos nga accountancy student sa University of San Carlos. Si Fernandez mo'y live-in partner ni Jeneline Suon kinsa mo'y giingong suod sa pamilya ni Karen. Ang igsuon ni Jeneline nga si Rosalyn Humel nga anaa sa Hawaii magpadala og kwarta kang Jeneline pinaagi sa inahan ni Karen. Gihatod ni Jeneline si Fernandez padulong sa balay ni Karen niadtong Setyembre 15 aron mangutana kung nakapadala ba og kwarta si Rosalyn. Mibiya si Fernandez ug Jeneline pasado alas 8 sa buntag sa balay nila ni Karen apan mihunong sa pagdrive si Fernandez sa may barangay Bangkal sa Lapu-Lapu ug gipakanaog niini si Jeneline tungod kay nahutdan daw kini og gasolina. Nagkita nagbalik si Fernandez ug Jeneline pasado alauna sa hapon ug niadtong higayuna aduna nay dala nga bag si Fernandez. Si Jeneline mitugan sa kapulisan nga iyang nakit-an ang DSLR, camera, PSP ug iPad sulod sa bag ni Fernandez. Matod sa hepe sa Lapu-Lapu City Police nga si Armando Radok nga ang kamera nga gikuha gikan sa kwarto ni Karen giprenda sa kantidad nga 5,000 pesos nga gigamit sa suspect pagpalit og illegal nga droga. Si Fernandez gawas sulod na sa Lapu-Lapu City Jail tungod sa kasong theft and robbery. Samtang si Senior Superintendent Ray Lidon Lawas ang pangu sa Special Task Group nga nag-imbestiga sa kaso ni Karen, mingon nga imbestigahan sa Getafe Police ang motibo sa pagpatay kang Fernandez. Tibuok Davao Region o mga silingang probinsya gipaubos sa red alert human sa kidnapping sa tulo ka mga langyaw ug usa ka Pinay niadtong Lunes sa gabii. Si Mildred Galarpe sa detalye. Mas gipahugtan ang seguridad sa mga resort sa Samal Island ug Davao City human gipaubos ang tibok Davao Region sa red alert apil na ang tulo ka silingang probinsya niini sama sa Davao del Sur, Compostela Valley ug Davao Oriental. Ang Norwegian national nga si Jartan Skingstad ang operations manager sa Holiday Ocean View, Canadian nationals nga sila si John Redsill o Robert Hall ug ang Davaoenyang uyab ni Hall nga nailalang sa pangalan nga Tess, gikidnap sa mga armadong kalalakihan Lunes sa gabi sulod sa Holiday Ocean View Resort sa Samal Island. Mga 20 ka mga kalalakihan nga sakay sa duha ka pump boats ang midunggo sa yacht club sa Ocean View Lunes sa gabi ug midagit sa mga biktima. Sa gilusad nga hot pursuit operation sa Philippine Navy ug Coast Guard, duha ka motorboats nga giabandona ang nakit-an sa baybayon sa barangay Tibanban sa lungsod sa Governor Generoso sa silingang probensya nga Davao Oriental. Tungod niini, gisusi na usab sa kapulisan ang mga taho nga armadong mga kalalakihan ang nasigpatan sa Davao Oriental. Si Igacos Mayor Ania Antalan, dako ang pagduda nga mga miyembro sa Abu Sayyaf ang responsable sa kidnapping tungod sa kapabilad niining mulusad og susamang kalihukan. Usa sa gitan-aw sa kapulisan mao ang posibleng kalabutan sa NPA tungod sa usa ka papel nga nakit-an sa resort nga adunay pirma sa NPA nga nanawagan og hustisya alang sa ilang commander. Nanawagan sad si Antalan sa mga resort owner sa Samal nga dublihon ang seguridad sa ilang mga establishmento aron maprotektahan ang ilang mga bisita. Alang sa Sun.Star Pilipinas, ako si Mildred Galarpe. Romanian national nga gisikop tungod sa ATM skimming posibleng ma-deport. Ania ang detalye. Romanian national nga naaresto sa paggamit og reward cards aron pagkuha og kwarta sa ATM machines posibleng ma-deport sa Romania. Si Superintendent Romeo Santander, hepe sa Cebu Intelligence Bureau sa Cebu City Police Office, nga nakig-coordinate sila karon sa Romanian Embassy alang sa kaso ni George Adelan Stretko.
Kasong violation sa Republic Act 8484 kun Law on Access Devices sama sa credit cards ang gipasaka batok kang Stratco sa Cebu City Prosecutor's Office kagahapon. Matud pa ni Santander nga ang kahuyang sa internet banking sa Pilipinas usa sa rason nga vulnerable sa international online fraud syndicates ang nasod. The Philippines is one of the countries weakest, the weakest when it comes to security on IT, something na sa mga machines sa bank transactions ba. Pili kayo sa stricto mo na yung dimension ma'am, and then naapod siya nagit sila insider nga gikan sa bank na hack sa mga feed sa mga information. Aduna nay coordination ang kapulisan ug ang Bangko Sentral ng Pilipinas mahitungod sa maong kaso. Pope Francis niabot na kagabii sa kinaunhang pagbisita niya sa Estados Unidos. Ang Santo Papa gikan na nga mibisita sa Cuba. Gisugat si Pope Francis ni US President Barack Obama uban ang iyang pamilya dito sa Andrews Air Force Base sa Maryland. Pag-abot pa lang sa nasod, gipakita na dayon ni Pope Francis ang iyang makaubsanong kinaiya sa pagsakay sa usa ka simple nga sakyanan o pagdumili mo gamit og limousine o pag-abli sa bintana aron mopakita sa katawhan nga nag-atang sa agianan sa iyang motorcade paingon sa Washington. Apil sa mga tuyo ni Pope Francis sa iyang US visit mao ang pagpakigtagbo kang US President Obama, pag-address sa US Congress, pagtambong sa United Nations sa New York ug pag-apil sa usa ka Vatican-sponsored conference kalabot sa pamilya sa Philadelphia. Usasab sa mga giatangan nga mahitabo ang pagkumbinsi sa Santo Papa sa Amerika nga ampingan ang kalikupan, pagbalik sa founding ideals sa religious liberty o pagdawat sa mga immigrants. Apan matod ni Matt Schmaltz, religious studies professor sa Holy Cross College sa Worcester, Massachusetts, nga ang mga pagabuhaton sa Santo Papa sa Estados Unidos ang manglabaw nga importante kumpara sa iyang ipangsulti. Ang Santo Papa anaa sa Estados Unidos sulod sa unom ka adlaw ug gikatakdang mobisita siya sa tulo ka mga dakbayan sa maong nasod. Grabing traffic ang nasinati sa mga motorista nga nilabay sa Maguikay flyover sa dakbayan sa Mandawi kagahapon sa buntag. Kini mahitungod sa panagbangga sa usa ka Isuzu drum truck nga gimaneho ni Renato Racaza ug usa ka Honda motorcycle nga gimaneho ni Alexander Turaton. Si Turaton mao'y naangol sa insidente samtang ang truck ni sadsad sa railing sa maong flyover. Sa maong among pakighinabi kang Police Officer Rosendo Ortalia Jr. sa Mandawi City Police Office Traffic Division, iyang gibutyag nga alas 5:40 sa buntag kagahapon nahitabo ang insidente apan dugay natangtang ang truck sa dalan nga niresulta sa kahuot sa dagan sa trapiko. Apan matod ni Ortalia nga passable na daw ang Maguikay flyover sugod kagahapon sa hapon. O ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. I welcome you to the launching of Roberto Coin in Cebu. Basically, by following the fashion, I
create a new 600 new models every year, which is huge. And I do create new trends. And today, what the ladies wants to be up to date with the fashion, with the colors of fashion, and most of all, they would like to find something new. And Roberto Con would like to present you the new. So we are continuously bringing new models to the market. I dress the stars, but I love dressing people which I meet during my events. So I become friendly with them. And I'm a very normal person at the end of the day, which I truly feel with the people which I meet. Congratulations, cheers everyone! Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! Gilas, Pilipinas, nidua batok sa Palestina alang sa 2015 FIBA Asia Championship sa China. Sila kapuyan sa Balitang Sports. Sugdan karong adlawa ang 2015 FIBA Asia Championship sa China nga pagasalmutan sa 16 ka nasod. Kini mao ang qualifying tournament alang sa 2016 Olympics sa Brazil. Ang Gilas, Pilipinas kinsa first runner-up ni adtong FIBA Asia 2013 nga gipahigayon sa Manila, makigbatok sa first-timer nga Palestina karong adlawa. Gilangkuban sa 12 ka mga magdudua sa PBA ang Gilas, samtang ang Palestina adunay na po ka mga magdudua. Sa laing bahin, nihayag og samot ang kahigayunan sa University of San Jose Recoletos Jaguars nga makasud sa semifinal sa Sisafi College Basketball. Kini human nila gipildi ang University of Southern Philippines Foundation Panthers kagabii 88-81. Kinahanglan nga modaog ang Jaguars karong Sabado batok sa University of Cebu Webmasters aron automatic silang makasakmit sa katapusang luna sa semifinals. Ang ilang kapildihan karong Sabado mo'y magtabla kanila sa Webmasters ug Wildcats sa team standing. Kung mahitabo ang kanagtabla, ang resulta sa miagi nilang mga duwa maoy himuong basihanan sa Sisafi Committee kung kinsa gyud ang adunay katuhod nga makasud sa semis. Sa second game kagabii, gipildi sa University of San Carlos Warriors ang UC Webmasters. Leia Kapuyan sa Balitang Sports. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa mga tanhang tod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmaon matinahuron matinabangon mapasigar buhot. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay! Bisdak!
nalibay. Bisdak Magazine Limbay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Tulo sa sikat nga mga love teams sa Kapamilya Network at bangan ang Aldab karong umaabot nga Sabado. Si Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Maingon nga tulo sa sikat nga love team sa henerasyon karon ang kapamilya tandems nga Kathniel, Jadine ug Liz Ken. Kini gilangkuban sa stars nga sila si Catherine Bernardo ug Daniel Padilla, James Reid ug Nadine Lustre ug Liza Soberano ug Enrique Hill. Apaning bag-o lang aduna na sablaing gikagutan ang fans ug mao kini ang Aldab. Ang Aldab love team nga sila si Maine Mendoza ug Alden Richards pila na kasimana nga nagsigi og trend sa Twitter may tungod sa kalye-serye segment sa noontime show nga Eat Bulaga. Dili sa ma-deny nga ang Aldab usa ka hinungdan sa pagsaka sa rating sa Kapuso Network GMA7. Tungod niini, issue karon kung ang giplanong pag-feature sa Showtime sa tulo ka love team sa ilang anniversary episode karong Sabado usa ka strategy aron maatbangan ang Aldab sa kalye-serye. Labaw nga issue sab alang sa mga fans kung maatbangan ba sa joint forces sa Kathniel, Jadine ug Liz Ken ang record-breaking nga 12.1 million tweets trend sa Aldab ni aging semana. Sa bahin sa Aldab Nation, hopeful ang pipila ka fans nga ma-defend sa love team ang ilang taas nga Twitter record. Apan sa bahin sa Kapamilya fans, hopeful sab sila nga ang pag-unite sa tulo ka love teams magpalabaw sa Showtime. Kung kinsa bagyud ang mulabaw sa duha ka network, angay atangan karong umaabot nga Sabado. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Best-selling author nga si Kiera Cass mopahigayon og book signing event sa Subo. Si Jad Conde sa report. 7 years. For the second time, mipahigayon og book signing tour sa nasod ang best-selling young adult author nga si Kiera Cass. Si Kiera miingon nga excited siyang mibalik sa Subo alang sa gihimong book signing tour nga gipanguluhan sa National Bookstore. Gidugukan sa iyang mga Cebuano fans ang pagbalik sa author sa sikat nga The Selection series. Kinsa miangkon nga dili gid niya makalimtan ang iyang unang pag-abot sa Subo, diin wala siya magdahom nga daghan di ay siyang readers dinhi. Miingon si Kiera nga ang una niyang novel nga The Siren kay i-republish kini sunod tuig. Laing good news, iyang gipaambit kanato maong pagpalit sa Warner Brothers sa movie rights alang sa The Selection. Hinuon, giputyag ni Kiera nga naa pa sila sa waiting process o wala usab siya dream actor o actress alang sa movie version sa iyang sikat nga sinulat. Apan, nisaad si Kiera nga iyang i-update ang iyang mga Cebuano fans kabahin sa The Selection movie. Kung unsang iyang mga writing rituals, si Kiera may butyag nga naara siya sulod siyang office ug maminaw music. I just like to go to my office and turn on music and write whatever I feel like writing that day. So there's no one right way to write a book. So do what you do to tell your story. Alang sa Showbiz Chika, kini si Jad Conde. I got published in 2012. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Ipalpod niya sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, wala nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 640 Lotto sa mga bula kagabii. Ulahon unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug din natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitahaan sa www.sunstar.com.ph. Follow sa ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star sa Pilipinas. Kini si Jason Global.
ang Sun.Star Pilipinas.